Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Maayong gabi kanatong tanan. Dalaygon ng Dios. Maayong gabi. Salamat sa Ginoo nining kagabion. Dalaygon ng Diyos. Salamat sa Ginoo nining kagabion. Amen. Paliw kong patay ka Ate Rose. Amen. Dalaygon ng Dios. Karon nga igsoon, malipayon kami nga magabalik pag-usab kining ato ang programa sa Iglesia sa Dios, pinagi nining atong Wednesday Cebuano live broadcast. Salamat sa Ginoo nga malipayon kami nga kami makaalagad kaninyo mga igsoon pinagi nini atong online broadcast. Busa dalaygon ng Dios. Maayong gabi sa tanan natong makaigsunan nga nagapaminaw, nagatanaw kanato nining orasas kagabion diha gikan sa Luzon, Visayas ug diriya sa Mindanao. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Hinaut ang Dios ang magtagbo o magapanalangin kanatong tanan mga igsoon. Labi na gid sa atong mga panginahanglang espiritual. Busa sa atong pagpadayon, atong formal nga atong pagasugdan ang atong buluhaton ining kagabion ug magampo na kita o pangunahan ko na ang pag-ampo mga igsoon. Amahan nga langitnon Dios nga gamhanan sa tanan, nagadayeg, nagapasalamat kami kanimo tungod kay kanunay kang maayo sa among kinabuhi. Kalipay gayud sa mong kasing-kasing o Dios nga nining orasa kami makatuon sa imong mga pulong ug among matimbaya ang mga kaigsuonan matag usa kanamo magdinasigay pinagi nining online platform o Dios. Ikaw amahan ang magapanalangin kanamo, ikaw o Dios ang magauban kanamo ang imong balaan nga Espiritu Santo magatabang o Dios nga pinaagi niini ang matag usa mapanalanginan amahan. Bisan pa ang imong preacher nga pagagamiton nining orasas kagabion, ikaw Dios ang magatabang magiya sab kaniya aron mamantala ang imong kabubuton ug kaming tanan mahimong mabusog pinagi sa imong mga pulong. Bisan pa kanamo Dios nga imong mga ginagamit among anchors, ang mga operators o Dios nga nasa likod niini nga programa. Ikaw Dios ang magatabang kanamo nga mahimong among may pamantala o may pahibalo, among may dasig ang among mga kahigalahan ug mga kaigsuonan pinagi sa imong ebanghelyo. Busa kami nagalaom ug nagahangyo kanimo Dios nga ikaw magauban kanamo nining tibuok panahon sa among serbisyo. Kining tanan o Dios among gipangayo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.
O karon mga igsoon, atong lantawon ang atong comment section, atong timbayaw usab ang atong mga kaigsuonan nga atong nakauban ining orasas kagabhion. So atong gitimbaya ang atong igsoon, operator palihog ko og ayan. Atong kauban karon sa Brother J. Ramos, matug pa niya, maayong gabi mga igsoon. Ingon usab si Brother Ernie Ligaspi, matug pa niya, amen. Salamat sa Dios ato siyang nakauban ug siguro nasa biyahe kining atong igsoon tungod kay nagabiyahe man kini og tanker. So ang Dios ang magauban kanimo igsoon, magapanalangin usab nining kagabion. Ug bisan pa ang atong igsoon si Brother Charles Adrian Esteria, matud pa niya, maayong gabi po mga igsoon watching from Samar. Amen. Salamat sa Dios atong nakauban atong mga kaigsuonan diyang dapita. Maayong gabi kaninyong tanan diha mga igsoon. Bisan pa si Sister Melissa Abilino. Good evening to all. Ug matud pa ni Brother Walter Ritubado, matod pa niya, maayong gabi mga igsoon. Salamat sa Dios ato silang nakauban diya sa mga kaigsuonan. Atong gipaabot atong pagtimbaya diya sa mga kaigsuonan sa Mulabi Congregation. Ug sa atong pagpadayon mga igsoon, atong gitawhag ang matag usa nga mahimong ato gayud nga i-like and share kining ato ang programa mga igsoon sa atong FB page o ingon usab ang atong YouTube channel. Actually, natay YouTube channel mga igsoon sa wala pa nahibalo. Maari po na kamo makabisita sa ato ang YouTube channel o pwede kamo magtan-aw diyang dapita. So sa atong YouTube channel nga nagatan-aw nining orasa maayong gabi kaninyong tanan mga igsoon. Ug sa atong pagpadayon, gihangyo kaninyo nga atong i-subscribe, i-like and share kining atong programa aron nga daghan pa ang maabot nga mga kalag nga nagapangita sa atong Ginoo mga igsoon. Busa ato silang abuton, pinaagi nining atong online platform, pinaagi nining atong programa. Ang Dios ang makatabang kanila nga ilang matagbo, ilang maila ang atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang balaan nga kasulatan nag-ingon nga once nga madunggan niya ang tingog sa iyang pastor, siya nga tupa andam nga mosunod dayon. Basin di ay pinaagi nining atong platform, sila mga igsoon ang kining gitawag natong mga nasalaag nga mga karnero, sila makapanumbalik sa tinuod nga turil. Walay lain kundi ang pamilya sa Dios ang gipalit pinagi sa iyang dugo sa atong Ginoong Kristo, ang iglesia sa Dios. Busa mga igsoon, magtinabangay kita sa pagsuporta, sa pag-like and share sa atong programa. Ingon usab sa atong pagpadayon nining orasa, makadungog kita og special song nga diin ihatag sa atong mga kaigsuonan from Dumingag and Mulabi Congregation. Og ang pamagat o title sa ilahang pagkantahon mga igsoon, Dunay Matahom nga Dios. Paminawon nato mga igsoon kung kitang tanan mapanalanginan. Tunay matahong na Diyos, Amahan siya ang Diyos, kahit umahon siya na ako nakuha, hindi ako mapalala tunay matahong na Diyos, maluluyon siya, nanangunang kahagiman sa pag-umuli akong lukana sa akong kahinan. Mawanay ako, pagkawid ako sa kasimani mo. Aarahin mo, tulungan ang Diyos sa bahay. Nandiyan ang Diyos sa tanan, siya ka na tumutapat sa tanan ng kalistanan, siya nagiyak sa akong mga
Amen. Salamat sa Dios sa manindot nga awit, angay gyud nga atong pagadaygon ng Dios tungod kay matud pa sa English nga pinulungan. He is our redeemer and our comforter. Mo na nga angay gyud nga atong pasalamatan daygon ng Dios tungod kay sa tanang mga butang maayo ang Dios. O dalaygon ng Dios nga maong awit. Salamat sa atong mga kaigsuonan from Lumingag and Bulabi congregation. Karon mga igsoon, di ta maglangan atong pagatan-awon ang usa ka highlight nga diin ang buluhaton sa anibersaryo sa mga kaigsuonan dito napita sa Bantak Congregation ang ilahang ika-26 nga anibersaryo atong pagatan-awon ang maong highlight mga igsoon. Amen. Amen. Salamat sa Dios sa dakong kadaugan nga yang gihatag sa atong mga kaigsuonan ditong dapita sa atong mga igsoon sa Bantak Congregation, Sarangani Province. Nagpe-feedback ako, Sister Operator. Hello? Ayan. Okay na. Salamat sa Ginoo sa atong magapadayon kita mga igsoon o moadto kita sa atoang importanteng mga announcement diin ihatag kini o ipahibalo kini sa atong igsoon from Mulavi Congregation atong paminaw ng atong kuangkor Sister Shanin Ritubado. Okay na. Salamat sa Ginoo. Hello. Amen. Mayong gabi sa tanan mga igsoon. Mayong gabi sa tanan nato mga magtatanaw nining atong online broadcast sa Cebuano. Salamat sa atong buhi nga Dios sa higayon usab nga ako maka anunsyo sa mga umalabot nga mga aktibidades o mga anibersaryo. Karong Marso 22 adunay ika-8 ka anibersaryo nga may sa Iglesia sa Dios na may tabo dito dapit sa Dumabato, Madela, Quirino Province. O sa karong Marso 27, adunay first quarterly midnight prayer meeting nga ipahigayon dito dapit sa Paniki Chapel, Lakayanga, nga magsugod alas 7 sa gabi mga igsoon. O karong Marso 28, adunay magapahigayon usab silang ikaunom ka anibersaryo sa Iglesia sa Dios of the Church of God in the Philippines, online broadcast mga igsoon. Kini atong programa nga online broadcast niabot na sa moabot na sa ikaunom nga anibersaryo mga igsoon. Pag-ampo mga igsoon nga nawa padayon kang mo nga magsubaybay niini atong
programa. Og sa atong Abril 3, adunay 7 last words, communion and feet washing. O sa last mga igsuon, karong every Monday, kada Lunes, alas 8 sa gabi, adunay online prayer meeting. Amo kamo giimbitahan mga igsuon, padayon nga sa mga umalabot nga mga aktibidades ug mga anniversary. Dalaygon ang atong buhi nga Dios ni takmo sa kagabihion. Brother Nico. Amen. Salamat, Sister Shanine Ritobado, ang ato igsoon from Mulabi Congregation. Karon mga igsoon, ato sab nga igadugang sa ato ang importanteng anunsyo tungod kay hapit na usab ang umalabot nga Convention Mindanao karong umalabot nga April 9 hangtod 12, 2026. So gibitahan ang tanan mga igsoon samtang sayo pa pag-book na og atong hatagan og dakong higayon kining atong dakong buluhaton diri sa atong kapuluan sa Mindanao. So among gihangyo, among ginalauman ang inyong pagsuporta ug labaw sa tanan ang inyong pakigiusa sa pag-ampo nining atong dakong buluhaton. Karon sa atong pagpadayon, madto kita sa atong padayon nga mga greetings, Sister Operator. Atong ginatimbaya ang atong kaigsuunan o mga kaigsuunan nga nagatimbaya sab kanato sa ilang gipaabot ang ilang sab nga kalipay pagtimbaya kanato mga igsoon. Sister Glory for de la Serna atong nakauban ining kagabion. Maayong gabi mga igsoon ug matod pa sa atong igsoon usab si Brother Anor Rogelio, dalaygon ka Ginoo karong taknaas kagabion. Amen. Maayong gabi mga kaigsuunan sa Ginoo. Galantaw po ako diri sa Lagilayan Congregation, Isulan Sultan Kudarat. Amen. Salamat sa Dios nga ato silang nakauban si Brother Anor uban ang mga kaigsuunan ng dapitay paabot ang amo ang initong pagpangumusta sa mga kaigsuunan diya sa kongregasyon sa Lagilayan mga igsoon. Ingon usab si Sister Linda Iglesia nagatan-aw uban kanato mga igsoon from Cavite og ato sab nakauban si Sister Elizabeth Dapon. Amen. Mahimayaong gabi sa atong tanan mga kaigsuunan, dalaygon ang Ginoo. Ingon usab ato sab nakauban si Brother Pet Batalia. Maayong gabi mga igsoon, watching here from La Trinidad. Amen. Salamat sa Ginoo. Ato siyang nakauban ining orasas kagabion bisan dili kay ni sila makasabot sa atong pinulungan pero naagid ang ilahang pagsuporta. Salamat sa atong igsoon sa padayon nga pagsuporta sa mga buluhaton diri sa Mindanao. Ato siyang nakauban from Maramag, niadto Kabakan, niadto Lagilayan, bisita mga igsoon hangtod niadto Bantak sa maong anibersaryo nakauban nato. Salamat sa Dios sa atong igsoon o ang Dios ang madaig sa tanan niyang mga nabuhat para sa Ginoo. Karon mga igsoon, madto kita sa birthday greetings ato ang lantawon kining atong mga kaigsuonan nga mag-celebrar sa ilahang adlaw nga natawhan. Amen. Salamat sa Ginoo atong nakita ang mga kaigsuonan nato nga magselebrar sa ilahang adlaw natawhan. Actually karong adlaw nadunay mga nagselebrar o ako masayop tulo sila mga igsoon. O happy birthday kaninyong tanan mga igsoon. Sa atong mga kaigsuonan nga mag-celebrate pa sa ilahang birthday. Mga igsoon, happy birthday kana. Greetings from sa inyong mga kaigsuonan diri sa pamilya ninyo sa the Church of God in the Philippines o diri sa atong online broadcast. Salamat sa Ginoo ang Dios magapanalangin kaninyo among mapagampo kanunay maayong panglawas
ug labaw sa tanan ang inyong mga ministeryo inyong mahimo para sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Karon mga igsoon, magapaminaw kita og usa ka awit nga ihatag sa atong mga kaigsuonan from Cagayan de Oro, o paminaw na to ang ilang awit nga nagtuluhan matinud-anon ka. Atong paminawon mga igsoon. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw ngayon matinud-anon.
Amen. Dalaygo ng Dios, salamat sa maong awit, tinuod nga maayo ang Dios ug matud pa sa Ginoo atong sa iyang pulong pinagi sa pulong sa sulat ni San Pablo sa Roma, imo ba ginatamay ang kamaayo sa Dios? Nahibalo ka ba nga ang kamaayo sa Ginoo mao'y nagatultol kanimo ngadto sa paghinulsol? Busa mga igsoon, atong hatagan og dakong pagtagad nining orasa, amo kamong ginahangyo. Ablihi ang inyong hunaw-hunaw kasing-kasing. Salura ang pulong sa Ginoo tungod kay aduna siya tuyo kanimo nining orasa. Busa di ta maglangan mga igsoon, ato nang ipahayag ang pulong sa Dios, ang katuyuan sa Ginoo kanimo nining orasa ug ginaot nga hatagan nimo dakong pagtagad igsoon ko. Higala nining orasa. Busa di ta maglangan, atong ihatag ang pagdala sa mensahe nga ihatag sa atong igsoon, Sister Rose Villanueva from Dumingag Congregation, Zamboanga del Sur, atong paminawon ang mensahe sa Dios. Amen. Hello, may gabi, Sister Rose. Maayong gabi kanatong tanan mga igsuon. Mangayo ko og pasensya sa ato ang setup karon. Naamang gud unta Sister Jane basi naa siya. Wala. Nag-message man gud siya nako nga ganina ra daw siya naka-ready. Sige, maayong gabi kanatong tanan mga higala o mga kaigsuonan nga anaa karon sa platform. Salamat sa Dios sa kahigayunan nga iyang gitugot pag-usab nga kita magtuon sa iyang mga balaang pulong pinagi sa programa sa kahanginan o may gabi sa atong anchor Brother Nico. O adto na kit na ta maglangan sa ato ang pinakaimportanteng bahin nining takna sa kagabion maong pagmantala sa maayong balita ngadto sa mga katawhan. Ang atong teksto nga basihan sa mensahe sa Dios nining takna sa kagabion matagbuan dinhi sa Salmo chapter 1 kapitulo 1. Basahon lang nako ang 1 ug 2 mga igsuon pero tibuok kapitulo ang atong pagatun-an nining takna sa kagabion. Mahitungod sa duruha kadalan. Bulahan ang tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, og sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabii. Og siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga magadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kansang dahon dili usab balaya o bisan unsa nga ginabuhat niya magmauswagon. Dili ingon niini ang mga dautan, kundi ingon sa uhot nga ginapalid sa hangin. Busa dili magatindog ang mga dautan sa paghukom, ni ang mga makasasala diha sa katilingban sa mga matarong. Kay naila ni Jehova ang dalan sa mga matarong apan ang dalan sa mga dautan mawala. Ang uluhan sa mensahe sa Dios nining takna sa kagabion, ang matarong versus dautan. Magampo kita sa makadiyot atong pangayoon ang tabang sa Ginoo. Amahan na mo langit nun, Diyos nga makagagahom sa tanan. Ama nining takna sa kagabion, amo kang gitaas o gipasalamatan sa maong kahigayunan nga imong gitugot nga di kanamo nga padayon nga mamantala ang mabuti ang maayong balita ngadto sa mga katawhan. Sa ingon niini nga kahigayunan amang Dios, kami nagapangayo og panabang gikan kanimo nga ikaw ang magadihog niini sa gahom sa Espiritu Santo aron kini nga mga pulong mahimo kining adunay dakong kahimuan
sa tanang igdulungog nga nagapamati ug nagatanaw nining maong programa. Amang Dios, ikaw ang magatagbo sa ilang mga pagkinahanglan, magapakita sa ilang mga kahimtang o magabubo og panalangin Ama kanamong tanan. Ang imong ulipon gamita siya nga mahimong galamiton, ihatag kaniya ang inspirasyon ug ang kagahom sa Espiritu Santo. Magakunsad ngadto kaniya among Dios aron ang imong mga pulong kini mahimo nga maipahayag nga adunay kahusayan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Amo kining ginatugyan kanimo, amo nang ginaangkon ang kadaugan sa imong buluhaton ninintak na sa kagabhion sa pangalan ni Jesus nga among mahal nga manunubos. Amen. Mga igsuon nining takna sa kagabhion atong pagatun-an ang mahitungod sa duruha ka matang sa kinabuhi sa tao dinhi sa kalibutan, diin ang mga katawhan adunay mga nagkinabuhi nga matarong nga kini nga pagkamatarong nga dili iya sa tawhanong binuhatan kundili kini nga pagkamatarong nga nagagikan sa Dios o nagasunod diha sa nagatuman diha sa ihang kabubuton. Og ang ikaduha ka mata nga tawo nga nagpuyo o nagkinabuhi dinhi sa ibabaw sa kalibutan mao ang mga taong dautan nga nagpatuyang sa ilahang pagkamakasasala o nagpatuyang sa ilang kaugalingong kagustuhan samtang sila nabuhi dinhi sa kalibutan. Mga minamahal, nining takna sa kagabhion tun-an nato say sangputanan sa ilahang kinabuhi dinhi sa kalibutan o mga consequences sa mga gipili nga kinabuhi sa mga katawhan. Sa pagtuon sa balaang kasulatan, ang tao gilalang kita sa Dios nga aduna kitay kagawasan diha sa pagpili. Libre kita nga mopili kung unsay gusto nato nga mahitabo sa atong kinabuhi samtang kita nabuhi dinhi sa kalibutan. Apan mga minamahal, ang Biblia usab nagapadayag nga ang atong kagawasan sa pagpili unta pilion nato nga mupili diha sa maayong pagpili ug ang maayong pagpili walay lain kundili ang mualagad sa atong buhi nga Dios nga maoy nagbuhat nga hikanato. Kay ang kabubuton sa Ginoo ang atong kinabuhi diri sa kalibutan makahatag kita og kahimutan ngadto kaniya. Apan nag-ingon ang balaang kasulatan kung ang tao anaa sa kasalanan sumala sa Roma 3:23 nga ang tao nga nagapakasala nawad-an sa himaya sa Dios. Busa ang kasalanan maoy mahimong hinungdan ngano nga ang Dios dili siya mahimuot sa atong kinabuhi. Apan ang gikahimutan o gipangandoy sa Ginoo walay lain kundili ang matarong nga pagkinabuhi nga kini nga matarong nga pagkinabuhi dili tawhanong pagkamatarong kundili kini Diosnon nga pagkamatarong. Busa una atong tun-an dinhi nga ang taong matarong unsa man ang iyahang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Busa ang giingon diri sa verse 1, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga taong dautan. Abi ninyo mga igsuon, mga minamahal, ninintak na sa kagabhion, ang tao nga naa sa ang tao nga matarong, ang tao nga nasa kasalanan nga mibiya na sa iyang pagkamakasasala, wala na siya nagapamati sa mga tambag sa mga taong dautan o wala na siya nagapamati usab sa hulog sa yawa diha sa iyang kinabuhi nga din ang yawa wala magid siya maayong ikatambag diha sa tao kundili puro pang-inganyo sa yawa diha sa unudnon nga mga buhat. Busa ang tao kung kita nahawas na gikan sa kinabuhing pagkamakasasala mahimo nga ang atong pamation sa kanunay walay lain kundili ang Espiritu Santo nga maoy nahimong naggiya kanato nga diin siya ang nagadumala nganhi sa atong kinabuhi. Busa ang tao nga matarong
sukad nga kita gipakamatarong sa Dios sa dihang nidawat kita kaniya nga personal nga manunubos, atong gipangayuan og pasaylo ang atong mga sala og atong gidesisyonan, gipili uban ang atong kinatibuk ang desisyon nga diin mutalikod kita diha sa atong pagkadautan. Kay ang tao di ay nga mudawat sa atong Ginoong Kristo, gikinahanglan man siya desisyon nga mutalikod diha sa iyang pagkinabuhing dautan. Busa sa dihang ang tao mahimong mo desisyon siya sa pagkinabuhing mutalikod sa pagkinabuhing dautan, mahimong ang Dios gitagaan niya og katumanan ang iyang mga saad nga diin ang nagasugid sa iyang mga sala siya matarong og balaan nga kita iyang pasayloon og hinluan sa tanan nga pagkadautan. Busa ang taong makasasala og dili matarong atubangan sa Dios, dautan ang iyang kinabuhi apan kung siya adunay kasing-kasing nga mahinulsulon, aduna siya kasing-kasing nga mapainomsanon nga diin kinasing-kasing ang iyang pagduol sa Ginoo, kinasing-kasing ang iyang paghinulsol sa iyang mga sala. Ang Dios nag-ingon, siya mo pasaylo og dili lamang mo pasaylo kundi mo hinlo sa tanan nga pagkadautan. Sa ingon ni ana mga minamahal, mga kaigsuonan, ang tao mahimo na siyang matarong atubangan sa Dios. Ang iyang mga kasalanan, ang iyang mga paglapas, dili na kini makita sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi tungod kay siya nagpaubos og nangayo og kabag-uhan sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Busa di na makita sa Ginoo ang iyang pagkamakasasala, kundi ang pagkamatarong sa Dios iyahan nang gihatag diha sa tao og matagamtaman gyud sa tao, iyahag yung masinati nga diin siya gipasaylo o gibag-o sa Dios ang iyang kinabuhi ug ang Dios nung pagkamatarong anaan na diha nganha kaniya iyang nadawat na gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa ang taong dautan sa dihang mahimo siyang matarong mga minamahal, mahimo siyang wala na nagapaminaw sa tambag sa mga taong dautan ug wala na sab siya nagapaminaw sa tambag sa yawa nga di ang yawa sa kanunay nagahulhog diha sa tao nga mahimong mutalikod diha sa kinabuhing pagkamatarong. O matud pa ang taong matarong wala na maglakaw sa tambag sa taong dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Busa ang tao nga matarong gimatarong na sa Dios ang iyang kinabuhi, dili na nato makita ang iyang mga presensya diha sa dalan sa mga taong mga makasasala. So unsa man ang dalan sa mga taong mga makasasala, mao ang dalan diha sa pagkadili matarong, mga baliko nga dalan, mga baliko nga binuhatan nga diin anaa sa matud padri wala magalingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. So dunay mga dalan ang mga taong makasasala. Unsang ilang dalan matud pa sa atong natun-an, sila nagsubay sa halapad nga dalan nga antong moy niini mao ang kalaglagan. Busa unsa man kining mga tawhana nga nagsubay sa halapad nga dalan nga ang tumoy mao ang kapakyasan o kalaglagan, mga igsuon ug mga higala ninintakna sa kagabion. Walay lain kundili ang dalan sa pagkamakasasala, ang dalan sa pagkadautan nga diin ang tao ang iyang presensya makita sa mga imnanan, makita sa mga pasugalan, makita sa mga unsa man nga kalingawan diri sa kalibutan. Mao na ang kalipay sa mga tawo nga naa sa kasalanan. Apan matud pa sa balaang kasulatan, kung kita gipakamatarong na sa Dios, naa na kanato ang pagkamatarong sa kinabuhi nga kini nagagikan sa Dios ug dili nagagikan sa atong kaugalingong pagpaningkamot, kun dili nagagikan kini sa Dios. Ang mahitabo sa atong kinabuhi dili na taganahan muadto niyan ang mga lugar iya sa mga makasasala, sama sa mga pasugalan, kita sa kasalanan. Apan sa dihang kita gipakamatarong na sa Dios,
nahimo nga kita ang atong kinabuhi ana-ana diha sa matarong nga pagkinabuhi. Busa wa na ta maglakaw sa tambag sa mga taong dautan, sa paghulog sa yawa nga ni sa atong kinabuhi, ug wala na sabta magalingkod ug magatindog sa mga dalan sa mga tao nga naa sa kasalanan, mga minamahal ug mga higala ninintakna sa kagabion. O wa sabta maglingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. So daghan kay karong mga mayubiton nga mga tao magtapok-tapok, magpundok-pundok, ang hilabtan, ang iyang silingan, walay laing kalipay kundi ang pagpanghilabot nga na sa iyang isig ka tao. So realidad kay na nga makita nato sa atong palibot. Apan kung kita gipakamatarong na sa Dios, dili na kita mag-apil-apil nga anang mga pundok-pundok nga naarag trabahong panghilabot sa atong isig ka tao, pandaot sa atong isig ka tao. Kundili ang trabaho sa anak sa Dios mao ang pagmantala sa maayong balita, pagkinabuhing matarong, pagpamatuod ngadto sa mga katawhan nga adunay Dios nga mobag-o di ay sa kinabuhi sa tao taliwala sa atong pagkamakasasala. Busa mga minamahal, anindot kaayo ang kinabuhi sa usa ka taong matarong. Nga gipakamatarong kita pinaagi sa gugma sa Dios nganhi sa atong kinabuhi. Og mato pa diri adunay sanglitanan nga giingon diri sa verse 3, og siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa ihang bunga sa iyang panahon. Kansang dahon dili malaya, o bisan unsa ang ginabuhat niya magmauswagon ang usa ka taong matarong. Busa dunay sanglitanan diri nga giingon sa balaang kasulatan nga diin gipakasama niya ang taong matarong sa usa ka kahoy nga natanom sa daplin sa sapa. Nga ang buti pasabot niini nga ilustrasyon mga igsuon og mga kahigalaan nga kini nga ilustrasyon nga kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan tungod kay ang sapa aduna may tubig nga sakto nga maka-supply dito sa iyang mga kaugatan. Busa ang iyang dahon anaa sa kadasig, madasigon ang iyang dahon, malipayon ang iyang dahon ug makita nato ang resulta nga sa sakto nga supply nga tubig ngadto sa maong tanom. Makita nato ang resulta sa maong tanom nga presko kaayo ang iyahang mga dahon, dili siya laya, dili siya dry tan-awon, dili siya uga tan-awon tungod kay insakto man ang tubig nga supply ngadto sa iyahang mga kaugatan. So ang tubig nagsimbolo kini sa atong Ginoong Hesukristo, nagsimbolo kini sa pulong sa Dios, ug ang pulong mauman ang atong Ginoong Hesukristo. Nga diin kini nga pulong ug kini nga tubig mao ni gidawat sa mga taong makasasala. Nga diin nag-ingon atong Ginoong Hesukristo, pinsaman ang moinom niini nga tubig bisan kanus-a dili na pagauhawon pa. Busa mga igsuon, mga kahigalaan ninintakna sa kagabion, ang tubig mao ang pulong ug ang pulong mao si Kristo. Busa kung ang usa ka taong matarong ana-ana kaniya ang atong Ginoong Hesukristo nga tagapagligtas, ug dili lamang tagapagligtas kundi Dios nga gisunod ug gialagaran niya sa iyang kinabuhi. May sama siya sa usa ka kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan, nga diin anaa ang kadasig, anaa ang kanindot sa dagan sa iyang kinabuhi, nga makita nato nga iyang kinabuhi dili na sama kaniadto lang tungod sa mga buhat sa yawa. Tan-awa ng mga tao karon nga naay bisyo, labi na ng mga mogamit og mga droga, mogamit og mga shabu. Tan-awa ng ilang mga mata kanang mga shabu user, kanang tiggamit anang mga shabu nga ambot og unsa na nga suyop-suyupon sa mga tao unya. Makita nato ang number 1 nga pagkakilanlan nila ang kanang ilang mga mata nga nagsiga, dayon nagyapis na lang ang mga lawas, dayon maglambi na lang ang mga dila, ang mga bakba tungod kay wala na, nagumon na sa bisyo, sa shabu. Kanang mga cigarette user, bisag sige nag-ubo-ubo unya wa gyud tarong dry kay ilahang skin tungod sa ilahang mga bisyo. Ang mga palahubog, samot, grabe ang ilang lawas, imbis kay tan-awon unta 20 anyos pa, ang 20 anyos mahimo ng 40 anyos tan-awon tungod sa bisyo nga wagi ayo.
Busa ang ilahang sama sila sa kahoy nga natanom nga walay supply nga tubig, gauga lang ang dahon. But pasabot walay lami ang dagan sa ilang kinabuhi. Apan kung ang tao nga matarong tagaan o maanindot kaayo ta nga kinabuhi gikan sa Ginoo. Tagaan tag maayo niyang dagan sa kinabuhi, ang kinabuhi nato nga gisulayan gyud pagguba sa yawa sa dihang kita ulipon sa kasalanan. Apan salamat sa dihang nakaplaga nato ang atong mahal nga manunubos, ang tubig ug ang pulong mga igsuon atong nadawat. Nakabaton kita og kaanindot sa atong kinabuhi diri sa katilingban og nakabaton kita og maayong direksyon sa kinabuhi. Nga diin ang atong direksyon, dili na direksyon sa mga dalan sa taong makasasala, kundi ang direksyon sa atong kinabuhi, direksyon na sa dalan nga masigpit nga diin ang tumoy niini mao ang langit mga igsuon ug mga higalan initakna sa kagabion. Busa ang tao nga matarong madasigon ang iyang kinabuhi, mabungahon. Sumala sa giingon sa Galatia chapter 5, aduna kitay mga bunga di sa espiritu, aduna kitay kalipay, aduna kitay gugma, dunay kalinaw, dunay pagkigdait. Mga igsuon, anindot kaayo ang kinabuhi sa tao nga mupili gyud ta diha sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Busa mga igsuon, ang kinabuhi sa taong matarong makita kini sa katilingban ang dakong milagro nga gihimo sa Dios nganhi sa atong kinabuhi. Ang iyang pagbag-o, ang iyang pagpasaylo, pagbago sa atong kinabuhi nga diin giingon sa balaang kasulatan, kita ang asin ug kahayag niining kalibutan nga mangitngit. Busa mga minamahal, ang taong mga dautan dili sama ang iyang kinabuhi sa taong matarong. Diri sa verse 4, dili ingon niini ang mga dautan kundi ingon sa uhot nga ginapalit sa hangin. Busa dili magatindog ang mga dautan sa paghukom niyang mga makasasala diha sa katilingban sa mga matarong. Busa ang kinabuhi sa usa ka taong dautan dili siya sama sa kinabuhi sa taong matarong. So makita gid nato mga igsuon nga ang atong pagtuo diha sa atong Ginoong Kristo gikinahanglan aduna gid kini mga buhat. Kay ang pagtuo nga walay buhat kini patay man. Apan ang pagtuo nga adunay buhat kini buhi nga testimonyo atubangan sa Dios ug atubangan sa mga katawhan nga naa sa kasalanan dinhi sa kalibutan. Busa ang atong kinabuhi ang kinabuhi sa taong dautan dili sama sa taong matarong. Bisan kanus-a dili pwedeng sagulon ang kinabuhi matud pa sa balaang kasulatan, dili man pwede mag-alagad ta sa duha ka Dios nga igugmaon nato ang Dios, then at the same time higugmaon nato ang kalibutan. So ang kalibutan dunay tutulo ka butang diha, kailibgon sa unod, kailibgon sa mga mata, garbo sa kinabuhi. Dili pwede nga sabayon nato na siya pag-alagad, kundi ang mga butang nga iya sa kalibutan kini dili iya sa Dios kundi iya sa kalibutan. Busa ang tanan nga nahigugma diha sa Ginoo, ang tanan nga nagkinabuhing matarong, dili na makita diha sa iyang kinabuhi ang pagkinabuhing makalibutanon. Busa nag-ingon diri ang balaang kasulatan, dili ingon niini ang mga dautan kundi ingon sa uhot nga ginapalit sa hangin. So ang uhot nga ginapalit sa hangin mga higala o mga kaigsuunan ninintakna sa kagabion. Wala lain ambot ipasabot niini, usa lang ni ka ilustrasyon nga kung ang uhot paliron sa hangin diin kung mapalid siya walay direksyon kung asa siya padulong. Kung ang hangin paingon sa tuo, paingon pud siya didto, ang hangin paingon sa wala, paingon pud siya didto. Busa ang kinabuhi sa taong dautan walay direksyon ang iyang kinabuhi. Walay tamang direksyon ang iyang kinabuhi. Busa ang tamang direksyon sa kinabuhi wala lain ang dalan sa Dios nga matud pa kini nga dalan sa pagkabalaan nga diin kini nga dalan sa pagkamatarong. Ang mga matarong lamang ang musubay ni anang mao nga dalan, ni ang mga hungog dili masipyat sa pag-agi niini. Ang mga hungog diha mga igsuon ug mga higala walay lain kundi ang mga tawo nga nagpatuyang sa iyang kaugalingong kagustuhan sa pagkadautan sa kasalanan. Siya ang giingon sa balaang kasulatan nga hungog
nga dili masipyat sa pagsubay sa dalan sa pagkabalaan, kay kana nga dalan sa pagkabalaan dalan lang na sa mga taong matarong. Busa ang tao nga naa sa pagkadautan, walay direksyon ang iyang kinabuhi, walay lami ang iyang kinabuhi diri sa kalibutan. Bisan nakahibalo sila nga dili maayo ang sangputanan sa mga bisyo sa kasalanan, apan ang tao kung dili maminaw sa mga pagtambag sa Dios, dili gid siya mobiya sa iyang pagkadautan. Apan giawhag kita sa Dios ining takna sa kagabion, mga higala, mga igsuon, nga talikdan nato ang pagkadautan ug pilion nato ang musubay sa dalan sa Dios, nga maong dalan sa pagkamatarong, dalan sa pagkabalaan. Mga igsuon, ang taong dautan dili magatindog ang mga dautan sa paghukom ni ang mga makasasala diha sa katilingban sa mga matarong. Sa adlaw sa paghukom, dili gyud pwedeng sagulon ang matarong ug ang dautan. Ang Biblia nag-ingon nga sa pagbalik sa Ginoo, iyahag yung bulagon ang mga tao sa duha ka grupo. Dili gyud lisod magbulag ang Ginoo kay duha ra gyud ka grupo. Ang giingon sa Mateo chapter 25 nga diin ang tao pagabulag-bulagon niya sa duha ka grupo, ang mga karnero ibutang sa tuo ug ang mga kanding ibutang sa wala. Mga igsuon, mga higala ni takna sa kagabion, kinsa man ang mga karnero nga gibutang sa tuo, walay lain kundili ang mga anak sa Dios, ang mga taong gimatarong niya, ang mga taong iyang gibalaan, ang mga tao nga diin mipili diha sa pagsunod, pag-alagad o paghigugma sa atong buhi nga Dios samtang siya nabuhi diri sa kalibutan. Sila ang mga taong karnero nga gibutang sa tuo, ug ang mga gibutang sa wala nga mga kanding, ang kanding gipakasama sa Dios sa mga taong mga makasasala. Ang kanding sukihan, ang taong makasasala sukihan, supakiro sa balaod sa Dios. Busa sa adlaw sa paghukom, dili pwede silang musagol sa mga taong matarong. Didto sila ibutang sa wala. O dili sila pwedeng mutabok didto sa tuo nga diin na himutangan sa mga matarong tungod kay kini kontrolado na sa gahom sa Dios. Busa ang buot mutabok ngadto sa katilingban sa mga matarong, dili siya makahimo. Ni ang mga matarong dili makahimo pud pagtabok sa katilingban sa mga makasasala. Sumala sa kong giingon, kini kontrolado na sa gahom sa Dios. Busa ang Dios sa adlaw sa paghukom, siya mohukom sa mga katawhan. Matud pa, ang mga makasasala dili makatindog sa katilingban sa mga taong matarong, ni ang mga matarong dili pud pwede nga moadto ta sa mga katilingban sa mga taong dautan para i-rescue sila. Tungod kay sa adlaw sa paghukom, mauna ang paghukom. Wala na'y chance. Mauna ang paghatag nato og husay sa Dios sumala sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan. Apan mga higala ug mga igsuon, ang tsansa gihatag sa Ginoo karon. Mintras buhi pa ta, mintras wala pa mobalik ang Ginoo, mintras ang Ginoo wala pa maghukom sa kalibutan, unta atong pahimuslan ang kahigayunan nga ang panawagan sa Ginoo, balik ta nganha kaniya, moalagad kita kaniya, dawaton nato siya. Ang tubig ug ang pulong atong dawaton nga mao si Kristo nga atong mahal nga manunubos. Kay doon na siya saad, siya mo pasaylo, mo bag-o sa atong kinabuhi. Ug kung kita gipasaylo gibag-o sa Dios atong kinabuhi, paningkamutan nato nga sa gahom sa Ginoo, magpabilin ta nga magkinabuhi nga matarong niining panahon na sa kalibutan, hangtod sa atong kamatayon o hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Isa diri sa verse 6, nag-ingon siya diri, naila ni Jehova ang dalan sa mga taong matarong, apan ang dalan sa mga dautan mawala. So ang buti pasabot ni ini mga minamahal, mga higala, nga ang Dios mismo ang nahibalo, nasayod kung kinsa gyud ang tinuod nga nangalagad nga kaniya. Daghang nagalagad karon, apan daghang nangalagad nga wala giila sa Dios. Apan ang giila sa Dios, siya ang nakaila, siya ang nasayod. Kung kinsa ang mga katawhan nga tinuod gyud nga nagmahal, tinuod nga nangalagad kaniya, loyal diha sa Dios sa tanang adlaw sa iyang kinabuhi. Og ang taong dautan kini mawala. Ang buti pasabot, walay paglaom ang taong dautan. Kinsa ang adunay paglaom? Walay lain kundi ang taong mga matarong. Nga diin
Mipili sa pag-alagad kaniya, mipili sa pagtalikod sa pagkadautan, ug mipili diha sa pagpadayon sa pagkinabuhing matarong samtang siya nabuhi diri sa kalibutan. Siya ang taong giila diha sa Dios. Apan ang mga makasasala sa adlaw sa paghukom, sila mawala ug dili sila ilhon sa Dios. Matud pa sa atong sa pulong sa Ginoo nga atong nabasa diha sa Book of Matthew, niingon sila nga, ako nagwali sa imong pangalan, ako nagpalayas og demonyo, ako nagwali sa imong pangalan, naghimo og maayo. Pero unsay giingon sa atong Ginoong Kristo, pahalayo kamo kanako, wala ko nakaila diha kanimo. Busa nining tagabhion, mga minamahal, gusto ba nato nga dili mapakyas nag-abot sa panahon sa adlaw sa paghukom? Karon pa lang mamalandong ta sa atong kinabuhi. Dawato na to, tinguhaon na to ang pagkinabuhing matarong nga iya sa Dios. Kinahanglan mo dangop ta kaniya, ug ang tanan nga midawat nga kaniya, magpabilin kita diha sa pagkinabuhing matarong sa atubangan sa Dios ug sa atubangan sa mga katawhan. Samtang kita nabuhi diri sa kalibutan hangtod sa atong kamatayon. Dalaygon ang Dios sa iyang mga mensahe ninitakna sa kagabhion ang kinabuhi sa taong matarong versus sa kinabuhi naa sa pagkadautan. Dalaygon ang Ginoo atong ibalik sa atong Anchor platform. Amen. Amen. Feedback ko. Feedback ko. Wala kong patay kay Auntie Rose. Ayan. Salamat sa Dios. Dalaygon ang Ginoo sa maong mensahe. Ang Ginoo nagatuktok nato mga igsoon. Iyag yung gipaila kanato kung unsa ang atong kahimtang karon. Higala igsoon, kamusta ka? Imo bang nakita kung unsa ang imong stand sa tubangan sa Ginoo? Matud pa gihayag sa Dios, pinagi sa atong igsoon Sister Rose ang duha ka dalan, ang dalan sa matarong ug ang dalan sa dautan. Nining orasa, asa ka ni ana? Igsoon kung ikaw nagpabilin gyapon sa dalan sa kadautan, nadungog nato ang pagtawag sa Ginoo. Nadungog nato ang kinibang pagtawag sa Dios nga panumbalik kaniya. Kay nga naman sa Ginoo adunay kasiguraduhan, aduna kay kaluwasan. Apan unsay garantiya nga naa sa dautan nga diin ang amahan ang diablo? Matod pa sa Biblia, matod pa sa mga mensahe, moadto ka sa impyerno. Apan ayaw pilia nga moadto ka ni ana. Kundili nining orasa kung imong nabati, imong nakita ang imong kahimtang karon nga wala day ka sa Ginoo, layo day ka sa Ginoo, wala day ka ginapamati sa Ginoo. This is ang chance nga manumbalik ta kaniya. Busa nining orasa ang Dios duol nimo. Tungod kay nadungog nimo ang pulong sa Ginoo, ang Dios nagatuktok sa imong kasing-kasing nining orasa sa kagabhion. Busa ablihi ka na imong kasing-kasing, dawata atong Ginoo, and then maghiusat ang mga lagad sa Dios. Salamat sa Ginoo sa maong mensahe, sa mga pagdasig, inaot nga kitang tanan na panalanginan. Salamat sa Dios sa pag-uban sa atong mga kaigsuonan, sa atong mahigala, diin wala nato mabasa ang ilang mga comments, o ang ilang mga greetings, ang ilang mga kalipay, mga igsoon. Salamat kayo sa inyong pagsuporta. Hinaot nga dili kamo magluya, hindi kamo manglupaypay. So sunod amo na pud nang basahon tugot sa Dios nga matagan tag dako pang panahon. O ginaot nga amo nga pagampo makapadayon kitang tanan, hinaot ni kining atong programa mahimong isa sa mga kining source nga mahimong madasig ta makapadayon sa pagpangalagad sa Dios. Tungod kay ang Ginoo nagahigugma kanato nga igsoon. Usa dalaygon ng Dios. Salamat sa pulong sa Ginoo. Salamat sa kadaugan, salamat sa inyong pag-uban kanamo. Karon mga igsoon, madto kita sa ato ang closing prayer o magampo kita. Aman nga langit nun, Dios nga gamhanan sa tanan. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo. Salamat sa imong pulong, sa kamaturan. Salamat o Dios sa imong gugma. Nga imong gihayag kanamo Dios ang imong kabubuton aron makita namo ang among kahimtang diya kanimo. Salamat o Dios nga pinagi sa among Ginoong Kristo nakabaton kami paglaom aron kami makapanumbalik kanimo.
Busamahan ang pag-ampo. Hinaot ko Diyos nga ikaw ang mangusap sa among mga higala, sa among mga kaigsunan nga nagapaminaw karon nga ikaw nahibalo sa ilahang kahimtang. Kung sila layo pa diya kanimo, kung sila wala pa diya sa imong makamot, tabangi sila Dios. Abuta sila amahan. Hinaot ka tuktukon nimo ang ilang kasing-kasing. Ug sila o Dios manumbalik diya kanimo. Amahan ang mga pag-ampo nga kini nga programa imong panalanginan aron daghan pang mga kalag ang maabot o Dios. Ug salamat kanimo sa Espiritu Santo sa imong pag-uban kanamo, sa imong pagtabang kanamo sa tibok panahon sa among pagmantala, pagpahayag sa imong ebanghelyo. Salamat sa imong pag-uban, dalaygon imong ngalan, kining tanan o Dios among gipangayo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat sa Dios atong nakauban atong operator, Sister Jay Ramos o ingon usab si Sister Janine Ritubado, ang atong preacher sa nining kagabion, Sister Rose Villanueva from Dumingag Congregation, Zamboanga del Sur. Ug salamat sa Dios sa Dios nga nining kagabion ako naibalo nga kitang tanan na panalanginan. Busa dalaygon ng Dios, kami magpaalam na mga igsoon, kini inyo igsoon, Brother Nico nagaingon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.